Aron di maglisod ug makameno sa gastuhan ng mga tinun-an sa dakbayan sa Talisay, libre na unya ang research kay e-learning center tukuron sa matag barangay. Ug ang pilot area mao ang Barangay Bulacau. Ani ang report. Kining container van nga gipahiluna sa compound sa Bulacau Barangay Hall mao'y magsilbi unyang e-learning center nga susamag internet cafe ang setup. Hinon gipaabot pa lang ang dugang 8 ka mga computer units. Ibabaw sa butanganan sa mga computer units, anausab ang susamag mini library nga butanganan sa mga libro ug pipila ka mga volumes sa encyclopedia, dictionary ug uban pa. Magamit ang facility sa mga tinun-an nga libre alang sa himuong research, project ug mga assignment. Matod ni Kapitan Banja Bastillas nga samtang nagpaabot sa ubang computer units nga donated, gipanday na usab nila ang guidelines. Pwede na gyud siya makahatag og kanang kuan sa atong mga estudyante, no, labi na gyud itong mga indigent atong mga estudyante kadtong dili kay kaabot ang mga internet cafe, magamit na gyud nila. Pero we are planning i-regulate. Sa Disyembre, magamit ng e-learning center, ilabi na nga 100% na ang pagpatuman sa in-person classes. May dugang learning materials nga ihatag sa ilang e-library nga makatabang kayo sa mga tinun-an. Kaning kaning mga libro nga ni Ana Doron, gikan ni sa mga stakeholders na to na nag-donate, no, murag na maglasakit po sa atong mga indigent nga mga student. Nagplano mi nga ang atong oras sa atong operation in the future sa mga umabot nga adlaw, itong akong ingon nga first week of December, siguro mag-start siguro ta sa mga after lunch, no? Unya, we extend that to mga 9 p.m. Himong pilot center sa Dakbayan sa Talisay e-learning center sa Barangay Bulacau. Tinguha sa Dakbayan nga tanang barangay makabukas og kagalingon nilang e-learning center aron pag-abag sa makatunan sa kabataan. Ang gitabo lang gyud nato karon, nangita man gyud tag mga lugar. So kung kinsay na ay lugar, mo'y gi-priority. Lugar ug among signal. Lugar gyud lugar na asa katupod. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.